Let's go. Kaput mama, lupad kita. Welcome to my vlog, mami. Mahusay natin yung kasakayan na para burawin yan kita San Miguel, ano ma'am? Oh, bongga. What's your name, ma'am? Ella. Hi, Ella. Thank you for patronizing the spaceship. Oh, sakay kita yung spaceship, ma'am. Malupad kita. Okay, karisyo. Kadini ka lang, ma'am? Ha? Kadina? Ay, kabaraka. Sige, kabaraka. Kuya, bayan na lang po, video. Oy, libre ini. Rayo ipat ngayon babaktason. Kadina day. Don't worry, worry bayad lagi. Kanang. Sige na. Gao di dating baga. Maunak na di. Gagawas ko pa. Malas rice. Stay, kisa ko anay. Kis. Maulus-ulus man niya mo kuan. Mulikod. Okay. Good morning mga ka-spaceship. Malas rice, gido. Kuri pahinig yung ori patrapal. Ano yung gawas taan na ito ng spaceship. Oo. Hadat sunal kita yan ang pagbayahe. Para baga makadurda mo. Ay. Anay ha. Parong. Good morning anak. Good morning. Tapasahiros mahusay. Ay. Mahusay tapasahiros pero may kadaga. Makatras kita. Good morning. Adala di dahakuan skina. Opo. Dada na tayo. Today is February 20, Tuesday. Temprano kita yan na pamasayos. Kakulop na. Kakulop pa na. Nakasingkwin tagad la ako. Bagay yan na. Yan ay smooth na no. No. Smooth na kay. Pahiaralat siya dito. Siya kakulop bagat kabayo ngayon natin. Bagat nalukso ba nga kabayo. Imo nga yan dapat ini pag kukuhan ni mo mapreno ka di paresin motor pero minti pag yung pupuga hindi preno ni maka-i-release ni mo tapos na yun ha tik ka naka ay wala ka palod o sige ay wala po pala siyang load. Oh my god. Pero mga dito itong magay. Ano ka daw? Yeah ka di. Gisla. Oh. Kinsin yung bayad. Tiga magay. Kinsin yung papasahe niya yan. Tiga hamagay. Kung estudyante, Gisla ko. Karawod. Kaya na lahat kinsin. Makuhuri ba ka? Badaw to niyo. Sige lang. Pagka atatong lang yung pagka makakongkuha lang kita. Kapaagi. Kasi estudyante lang ha. Estudyante minimum Gisla ito. Pero kung baga mga kuan daraga, mga daraga, may mga asawa, mga bulag, 20. Ano to? Dito naman kita Pinamano, Jis. Taga.
kaya mo ini senador diskarte la ini moro pega pa din ito baga siguro mapila kita merkado oh, para baga ini po kita baga hinay magluya-luya tunyo. So yan na di kita didit ka na ni skin at merkado baga kaya ng lanon tayo ni baga mabar kita at diskarte may daten ka ng lanon baga pakyanan ano ba't diskarte in-wow driver say hi, good morning ayo. Opo, no. Good morning. Shout out ito mga estudyante ko no. Adi mga sakayrat Tanawan National High School, adi sakayra ito na spaceship ni Tonyo. Okay. Thank you for patronizing. Okay na mamatron. Manialan no. Kagawad. Kagawad alan no nga. Hindi kita dito may kuan may lapay. Oo. Ako man din baga kunin talon yung mga damot nagbabarak tasay. Bisla baga makakuha kita ha. Makanan kabulig-bulig kita. Et naliwat. Ano ya? Sino nga ano kita dapit ako. Kung sino na tato niya na bagay rayo ini. Adin dodo sige. Adi kung sino na tato makatapo pwede na yun nga dodoha. Okay, roman ka bataan. Rayo ipat niya rababaktasan. Ha? Kadina. Ay kabaraka. Sige kabaraka. Kuya, bayan na lang po, thank you. Oy, libre ini. Rayo ipat nga babaktason. Kadina day. Don't worry, bayad lagi. Kanang. Sige na. Oo, okay na. Kapot ka mo, malupad kita. Di kita vlog. Welcome to my vlog. Naluluya kit mga din ba? At least baga bisa la tubtob din he. Baga makakuha kita iti puro baktasay. Ha? Tikan pa man kamo din. Lapay? Dere po, rubber. Tugok? Awa pagok. Wow. Dito luyo ano? Anyway, amot life. May dapad to sa kilometro. 500 meters sa Baraktason. Ha? Wala pag-eskwela ka mo maupay. Hani ka mo din eh? Sige. Good night. Salamat na niyo pagsakay. Opo, bye-bye. At least ano, masugad lang yung paagi. Wala ito. Hawabaan na. So welcome to my vlog, mother. Okay, thank you. Hello. Amo na yung 3,000 yan ang adlaw. Si ay! Oh, damot mga ka-spaceship din nila. Mga ka-spaceship. Totoo, dollar. Pagkat. Yes. Makalilipay laliwat pag marisyo. Talaga. Walang stress. Sharing pa. Enjoy life. Enjoy life. Oo. Bawal may stress. Sa panahon ngayon. Alams na. Oo. Ay, nako. Opo. Ano adi siya? Nagtutok pa. Malibot lang kita kadali ha? Ha? Sit. Malibot lang kita kadali ha? Uy. Yay!
nagtuok dayon. Bodo. Pasapang buto. Libot na kita ka ng duha. Eh, dinira mo ng sticker. Ito, kunwari. Tingnan pa lang kita magay. Wala lang kita makag-video. Ingat to kita ha. Tanawan Nasyonal, Katima, napapago. May Jiki. Tapos, dilikagi may San Miguel. Sakayan kita para magay. Yan ha, di kita di-elementary. Mapila kita, mapila. Eh, nakasayros kita ha. Tutdok niyo yung hait yung balay ha. Masakad yan eh. Ha. Okay ha. Anay ha, di lamay ha. Hold on. Op, anay ha, di lamay matras lagi ta ha. Oy. Anay ha, anay. Kapot. Kaya malupad kita, malupad. Kapot. Oy, sorry, hi. Hi vlog. Di nakapaseros kita. Yan at oras, malas 12. Okay kaya baga nakakaon kita na ikinaon na kita. Sakay. Ay kinaon na kita. Kanina mga alas 10:30. Oh, okay. Amo ito nga alas 10:30, good man. Nga dito na alas 1:30 liwat. Di ka ko din niya kakalsadahan. Kay kagawas, mga estudyante. Tapos di maya magkakasulod liwat. Makuri man ngayon pag pinamurutit tag-10. Bodo. Oo. Nayututo. Pilalot kita din eh. Hello. Hi. Welcome vlog. Yan ang vlog. Oh, diri ka. Pag-subscribe na lang ka mo. Charot. Mo ngayon gikikinita ito ni San Kaitonyo. Amo to San Kaitonyo po. YouTube ka nakikita. Ha? YouTube ka nakikita. Oo. Wow, social, diri at Facebook. Gani ang Facebook. Nasig ka, wala Facebook. Padaw! Nanay awaw. Ako kanim na anay account. Panahon din. Damo din hiton ko, damo din hit vlogger ng mga waray, mga taga dinig yapon. Shout out kita kan ilipat to serial kami sa unod to. Padaw. Mainit at memory. Kamao pa eh. Okay, papagyanan ka. Kan magtandog na yan niya. Adi kita dili makakuha ha. Balik daw dito sa Santo Niño. Sakayan kita taga-Buntay. Adi man? Oo, ano ya? Hindi naman ya. Oops! Hindi pagod na ang pasahe ano. Ano, makakuha kita lugar. Yaman. Thank you, Sel. Good night. Sawa ni sir. Okay. Let's go. Kapot mama, lupad kita. Welcome to my vlog, mami. Mahusay natin yung ang kasakayan na. Para burawin yan. Hindi kita San Miguel ano, ma'am. Wow, bongga. What's your name, ma'am? Ella. Hi, Ella. Thank you for patronizing the spaceship. Sakay kita yung spaceship, ma'am. Malupad kita. Okay, karisyo. Taga din ka lang, ma'am? Burawin. Taga Burawin. Okay, thank you for coming. Salamat, ma'am. Kasakay natin ni ano. Saan man niya mahusay nga taga Burawin? Maghusay talaga taga Burawin, ano? Alaga daw, no? Ito ka na eskwela, ma'am? At trabaho? Ano work? Okay. Saan niya lagham? Saan sa nila? Ito Almeria. Almeria. Kasortin sumakay yan na.
Naswertihan ako. Charot. Kasakay kita sa Manyag. Char. Atut! Hoy, atut! Jadi na! Usually ani nahawas it mga kuan. Ano ani nahawas para dagami ano, burawin. Oh, ani masakay. Oh, ima itong yan na biril ngunta para diri ka masirakan, char. Mandin niya ni ka din maghuhulat. As you like lang. Charot. Ano ba ito? Ano pansin? Okay na to. Ha? Okay na. Okay na. Bye. Thank you. Ay, may tin. Okay, thank you, ma'am ha. Huwag ito katunyo. Baita niya yung pasahe. Ako na 20, 15. Keep the change na siya. Mahamot. Kapag na lang kinarigok kanina nga nagtutbrush. Siganda ko ni Manlanda. Kunorik magtutbrush. Mahamot. Nabilin. May kalay. Taga-burawin. Maanyat ng babae ha. Pero may dana natin baby. Ay na yung kiparton nyo. Diri maupay. Baka tunyo. Nag-iinuli. Nagdadali pag-uli. Ano doon nauna-una? Oh, nauna nito nyo nagdadali. Diri kay baga 49% manini. So, maabilta kita. Noronian. Ha? La. Oh. Ha! Hey. Hi. So aditi, orito na pasaheros. Tiuli na hira, tiuli na gyap kita. Ay na kita pagbaga pagdoro-doro baga. Nakapro-boundary na da kita. Iki mga church kita, ane mga church. Oh, shout out. May new channel? Oray pa. Oh, sige, sige, hi. Interview ya. Oh, hi. So mag-ihap kita ha. 100, 120. Dito tunyo kay. Oh, 120. So naka 325 kita yan ha, tunyo. Oy, thank you Lord. Ay Roma, naglulugaring na lapag-uli. Musta na? Moy. Ngayon bless. Laga dong, nagtrabaho dayon. Naka 300 plus ako anak. Oo. May da ka na para sa ibuwas.